Kapin 20 ka sports ang kapilian sa mga kabataan karong school break dihang gisugdan pagbalik sa Zamboanga City LGU ang ilang sports clinic. Ada report ni Efren Mamak. Excited gayud ang 15 anyos nga si Angelo Corlan nga makatuon sa iyang paborito nga sport nga arnis. Kauban ang iyang mga higala sa Joaquin Enriquez Memorial Sports Complex sa Barangay Baliwasan sa Zamboanga City. I want to try new things po. Nakaka-boring po pag nasa bahay lang all day. Usa lang siya sa libuan ka kabataan nga nagparehistro sa pagsugod sa 27th Basic Sports Summer Camp 2024 sa Zamboanga City LGU niadtong Hunyo 15. This is a very good pang-alis ng ganong mga kasanayan na minsan hindi na kokontrol ng parents kasi busy sila sa work. As of June 19, ana sa 3,500 ka mga bata ang nagparehistro sa 25 ka klase-klase sa sports sama sa basketball, volleyball, taekwondo, karate-do, swimming ug weightlifting. Gigahinan kini og 3 million pesos nga pondo alang sa 300 coaches, laki pa nga gikinahanglan nga sports supplies. This is the breeding ground for future Olympian natin. Kaya gusto namin hanapin talaga sila sa mga puok sa lahat ng sulok ng Zamboanga. As far as Vitali and Labuan, meron tayong training. Libre ang maong programa. Busag iawag sa LGU ang mga ginikanan nga pasalmuton ng ilang mga anak. Gikinahanglan lang magparehistro sa Sports Development Office. Mulungtad ang programa hangtod July 15 ning tuiga. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.